asa mabasa nga nagtagna-tagna lang ning Grolier Encyclopedia, for example. Nagtagna-tagna lang. Sumala. Lagi kung ebidensya, mangayo ko nimo, isa Brad. Pwede mangayo ko nimo ebidensya nga kining mga libro ha, like Grolier Encyclopedia kay international, nagtagna-tagna ra. Na ba kay ebidensya diha? Na ebidensya. Na ebidensya. Pwede ni hatag. 24 manungha mga baka kong propeta og magdala sa ngalan ni Kristo. Oh, Brad. Ito ba to? Nganong giangkon man niya, giswat-suwat man niya diha, unya napay isang Grolier diha nga pari ra koy nagsulat og bisporo pod, niya angkon niya. Mao na nakatumanan sa Mateo 24, ebidensya na nga natuman gayon ang panagda ni Kristo. Espiritual natuman. Katawa man ko aning daay ko bisag unsay pangyawit. Ang gipangita ebidensya nga ang mga standard references, particularly ang Grolier Encyclopedia, mali, sayop or namakak. Sige counter nga evidence, St. Matthew chapter 24 verse 24 to 25. Na yung mga mini nga propeta manungha, o ba na counter evidence concerning the standard references? Layo abastin lang is tubagoy ni kaduha. Gisurambok pud og tawag anang panabot. Ngano man kay ang gipunting din na nga moabot kanang mga tao, kanang mga pundo, kanang mga sekta nga magtudlo sa kwahi sa mga gitudlo sa tuong Ginoo nga Kristo. Ang pangutana kinsa man naulahi abot? Simbahang Katoliko ba day nga kamo man? Ang Seventh-day Adventist man mo bitaw gikaron sa kasaysayan nga kanang iglesia nga gitukod ni Kristo. Iglesia Katolika Apostolika Romana. Walay lain. O kana nag-exist from the 1st century AD. Napay alibay nila nga pare kuno ang tawag ining gasulot. Dapat i-question ninyo. Ayaw mo sige ngak-ngak sa social media, panabi-tabi nga kana pare ra may tawag ng gasulot ana. Wala mo kung sa kababuhay kusog opinion ra man ninyo. Dapat suguon ninyo ang inyohang mga banggiitan nga mga historians. Kaya posible man lang nga may mga historians. Posible man lang nga wala mo mga doctor of literature ba? Kung baga nga kabalo concerning sa pagpadayag sa gitawag og kasaysayan. Yang problema hangtod karon, pila na edad ninyo gikan mo 1863 hangtod karon wa pa gid magi-file na complaint. Wa pa magi-file na contest. Nga naman tungod kay kabalo man mo nga dili gid ninyo tumba ang kasaysayan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Og normal na nga ang pari mo sulat ng mga particular books nga ang mga contributor, mga pari sa hinungdan nga sila man ang responsableng gipangutana o gipangayuan og content. Sila man ang responsableng gipangayuan og titulo kung baga. O kinsa man mo hatag og kanang titulo di ay kung pangayuan ka sa tawagan ng laing tao o sa gobyerno. Laing tao ba di ay? Ikaw ang mo-provide og titulo nga nagpasabot na kanang imong yuta imo na mao po na simbahang Katolika. Di na mangutana og lain pa ang tawag ining mga historians pang uban. Hindi man gud na mo gawas ang mga informations manggod sa encyclopedias kung wala ang kung sa pa ba walay mga editors ba. Nya kana mga editors mga experts na. So karon gipangayuan og information ang simbahang Katolika. Kaguman nito ubadayan ang mga publishers wala oy. Gi-counter pa na nga mga ebidensya. Gi-counter pa na nga mga reference nga gihatag sa maong tawag ini mga pari. Pero nakit-an man sa gitawag og kining mga historians nga tinuod ang sa mga pari. And at the same time, gitan-aw po ang mga ebidensya mo coincide magyud sa mga ebidensya mo nang musugot mo sa dili ang gibutang sa libro sa kasaysayan mauna ang tawag ini nga simbahang Katoliko gitukod ni Kristo. Unya, kadaghan po mga libro po nga dili mga Katoliko ang nagsulat. Even gani ang inyong mga libro, mga Protestante, nagtug-an nga ang simbahang Katolika iyan ni Kristo. Di ba mabatog ang kun-angkon na mo karon na Katoliko mo kay baluman mo sa kasaysayan na Katoliko ng iglesia gitukod ni Kristo ug kanang Katolikuha gipanguluhan na og Santo Papa. Sige lang ato na ng palawman sa sunod nga panahon and pasensya na kayo mga higalag maigsuon nga wala pa ta ka live karon kay lagi niabot ang dagok sa tong kinabuhi. Gyud tawag ini nga malikayan nga kung sa pa ba down and up and down, rise and fall. So nahitabo sa karon nga panahon nga mura og nagkapiki-apiki pa man. So sige lang, walay problema. And thank you kayo sa mga igsoon na mga Katoliko nga nagatab nagasuporta Sir Noli, Sir Ronald Descaliar, Sir Robert Avila, Sir Michael Roger Uy, Sir Eman Papas, Sir Pablo Taytay, isa pa, Sir Romy Inodio,
ug sa tanan nga mga Katoliko, Sir Dencio, daghan kayong salamat sa inyong tabang suporta. Kay inyong tabang suporta mo nay hinungdan nga aron nakalihok pa ta bisan pag apik-apik pero sige lang, wala problema, nakalihok pa ta until now. Thank you kaayo. So next nato puhon ug maka-live ta, makahigyan tag live. So yun, ato pa nang palawman pagsakto kanang mga ilahang gitawag mga argumento. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin: RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.